Oy, kay nindot ta og naipalihi. Unya si Jeff Brooks. Unsa kay nindot ipalihi, no? Ay, tama! Ipalihi din ako ng treasurehan kay para sa tibuok tuig. Magsige ko kakita og bulawan. Tama-tama pud ba kay gipadamgo ko gabi. Ay, bantog di wala ko kamata gabi o alas 12. Wala na ko kakita og buto-buto. Nalingaw mo ko sa kuang damgo gabi bay kay nakakita na ko og bulawan. Ang bulawan daw kay naa daw sa kahoy. Dako daw kayo. Dako pa daw atong budhangan na mikat. Mao nang karon si Jeff Brooks. Iya jud pa dayon na ang pagtreasurehan kay bulungan jud kay ba. Gipadamgo ko alas 12 anya. Nyon pa gyud. Basig mao na gyud to'y sign may nga makakita ko bulawan. May pag nimata ko ato na ako atong gipanubay. Treasure! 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 Hoy, Jeff Brooks! Ma! Unsa man, ma? Unsa man nimo purol? Baho man kay ning aso, nakaihi ka gabi, no? Murag ana gyud, ma, kay murag napalamim ko na ko ang damgo. Mao lagi na ba? Dako ng tao, mangihi lang gyapon sa purol. Ayaw nagsaba drama kay kusog kay mga tingog mailata nila. Nagpalihi jud ka, nangihi ka sa imong purol. New Year ba ya ron? Malihan ka! Kay di lang, ma, kay oyon na ko na nakadamgo ko bulawan mo oy. Ay, naa na po ng imong damgo-damgo lagi ba? Ayaw na akong palag diha, ma. Unya, ma, wadto sa ko, ma, kay mag-treasure sa ko. Pagka na lang jud yung bataan ni. Pero main na lang to, kaysa malihan nga tapulan magsigirag higda. G-Brox Treasure Hunter! G-Brox Treasure Hunter! Hala! Si Nardo mo na ako nagsumbag-sumbag! Kuya po siya palibay! Unsa kay tripa na niya ba? Gusto siguro siya mahimong manipakyaw bay? Ako no ning dulo na ba? Pangutanon ako og iya, biyag yun ng palihi! Hoy, Nardo! Nardo! Isuga sa imo ang naungoy! Sa isog, sumbagan ta karon. Ala, ala! Gahay na kis Nardo bay sa liki nakapansimbag! Mao man ni akong palihi, Prox, para kusog ko manumbag. Ala, ala! Kuya po og palihi bay! Murag duol jud ka sa bunog ka na ba? Unsay duol sa bunog, kusog gali ni kumuno para ako'y mangbunog. Ikaw unsa man imong palihi di ay? Ako ah! Simple ra kay ako ang palihi ay kay treasure hunt kay gipadam ko mo ko gabi alas 12. Kuyawag kuan nimo no palihi, treasure hunt. Unya paldo-paldo ka na. Alangan! Kuya kanya ko ang palihi kay tibok tuig. Pero may naku kakitaan ni og bulawan. Hala, murag nindot na bay. Ba nakuha na Prox be? Ni, ayaw na diya. Ako ara ni kay sulong-sulong ka na ani kay ako ra may gipadam ko. Ay, kayo kag magkakuyog ka sa kuha. Ah, ulita pud oy. Gipakuyog na biya ka katong namasko ko. Katong pamas ko kay ginagmay ra man to. Unya kini kay dinagko naman eh. Dapat sulo ng gana ni mo ani. Sulong gana gihapon wa jud ulit jud kayo ka. Unya, sige Nardo, madto na ko bahala kung sa'y maistorya nimo diha kayog makakita ko bulawan karon. Tibok tuig na jud ko makakita og bulawan kay ingana biya ng palihino. Unya, dire sa ko, Nardo. Kis ulita ganin Prox uy. Ay, sundan de tani akong kamango niya ang bulawan. Unya, sige Nardo, madto na ko dito sa unahan. Dira ra ka oy. Ay, sa unahan ra di ay. Tapos bulawan, walay detektor si Jeprox. Unahan day tanin ako'y detektor dito katong gigamit ni Papa. Ay, tama, wala mo na ko detektor dala di ay bay, pero ang nasa ko ang damgo kay nado sa karaan nga kahoy. Wala to'y sundon ako tong nasa ko ang damgo be. Ako to pangitaon tong karaan nga kahoy do be. Hala! Murag mao man ni nga kahoy to ang nasa kong damgo o karaan nga kahoy. Nara dito sa likod sa balay na Nardo di ay bay. Bulawan! Bulawan! Hala! Naay sapatos bay! Tumi! Buwa po na niya! Hala! Murag na ni tingo boy, pakitson ako! Hala! Naay bulawan, naay gold coin! Hala! Murag gold coin jud boy, oh! Murag tinuod jud ning ko ni Chief Brooks boy! Wala na, baldo-baldo jud si Brooks ani! Hala! Wala na, tinuod jud itong ingon ni Jeprox bay nga naay mga bulawan diri ah. May gali nagdala ko ning treasure nga pangpangita. Daghan ni kong nakitaan nga bulawan, paldo-paldo hinuon ko. Impas jud maibog jud ana si Jeprox. Nakunsa man na si Nardo diya, unsa man na iyang dala? Yate, murag nasundan jud ko ani Nardo ba? Murag naa pa'y plano kamangon ako ang bulawan oh. Ako ang nagduulon si Nardo ba? Ako ni badlongon kay basig masuong ako ang damgo. Dobe! Hoy Nardo, Nardo! Nakunsa man ka diri mo mangilubog ang namulawan? Uy, Jeprox. Unsay gilubog na mulawan man pud ko. Nagdala magali kog device oh para mamulawan. Nge, nge, nge! Wala gyud, nanundog ra jud ka sa kuan to. Ngiyon si nanundog. Kung nanundog pa ko, wala unta ko ingani. Wala mo kay ingani. Ikaw nanundog. Hala, hala. Nasa device mo, nasa pagpangita og bulawan. Napay solar oh. Ay alangan, high-tech jud ko. Nakakita na gali kong duha no. Hala, hala. Yate, murag nalupig ka nakuha ang isa bay. Hala, murag pareha ra jud sa kuha bay gold coin. Ay alangan. Sige Jeprox, moadto sa ko sa unahan. Padaghanon sa taning ako ang nakitaan. Bye-bye. Oh, sige, sige, Nardo. Dito ako sa unahan to, kay murag daghan dito ah. Bahala ra ko dron, Nardo, kay ako ang target na man diri sa punuan sa kahoy kay murag mas daghan jud diri ah. Mobalik na ko pangita diri sa punuan sa kahoy be. Ay, bas gyud si Nardo kay naara man diri ang bulawan kinaman ni mao ni nasa kuan jam ko. Hala! Hoy, Nardo! Nakakita ko vintage ka botelya, ibaligya ko ni kamustuyo. Hala, vintage nga botelya bay. Mahal na ba? Wala na! Partidar na ako ah! Huwag ko'y gamit! Damkura ko ang gamit oy! Ay atis lahi ra jud basta gitugahan ba. Dali ra pa jud kayo makakita bay. Ako din ni kamangon iyahang spot bay. Gamitan ako ani akong detector. Oh, bo, bo, bo! Asa mo ka? Bawal ka diri ah, boy! Kaya kuha na ng spot diri ah, ni kahoy, boy! Uy, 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 uy. Inyo ha din yung lugar. Amo aman. Di man gyapon na nimo makit-an tanan. Kay wala man kay detektor. Paabuton ra nako nga mahuman ka diraa. Uy, uy! Unsa dili na ko makitantanan? Kaon na ko! Ako ani hutdon diri ata ng bulawan! Paabot ra diri ako! Paglingkod ra diri ah! Basta kay, ako ani botelya ah, kay baligyan ako ni Kabustuyo! Bulawan! Bulawan! Ala! Ala! Asa ka napita mga gold coin diri ah, bay? Ala! Murag duda jud ko diri ah, ba? Murag dili mo ko kakita ni og bulawan diri ah, bay. Murag diwinde mo ko makitaan. Sige, diri ra ko magpaabot si Prox sa imo. Buanga ni ay. Ala, di jud ko makansi aning Nardo kay naam jud ni diri ah, kay nagunit gusto og detector. Imposible pa kay wala. Ako ni pangitaon diri ah, be. Di man jud na tanan makit-an ni Jeprox sa mga bulawan. Wala man siya detektor. Kay ang bulawan naaman sa ilalom. Una jud akong detektor bay. Dira jud padulong sa iyahang gianhaan. Hoy Nardo! Wala na! Nanay bulawan ra murag daghan jud ni bulawan na ba kay nana ko ni kapano. Hala yati, marag mo na jud na iyang nahawiran ba? Hoy Nardo! Wala na, nakahikap na ko, smooth kayo. Hala, hala, hala. Murag makuha na jud niya bay kay kusog na radar oh. Unya, Nardo, kuhaon ako na ako na ni bulawan. Patay, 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 patay. Grabe. Wala! Pampers. Daya, per! Ah! Lisuda na may mo treasurante.